Ha? Oh. Indot ni diri sa kining taytayan sa Siayan hanging bridge. Ha? Ang mga tangkahoy. Maligya po na sila. Pero wala pa jung dagan ra jung oh. Daghan ra. Murag di lagi kumutuan yang kilometro. Baklay ta. Baklay yun, hindi mo magsilbig kita mag-baklay. Tara kita motor. Ayaw, hindi mo diyan mo itaw dito ro sa punahan. Baklay ta. Ha? Baklay ta. Baklay ta dito dito. Kasi kita kay tin. Subot. Dito baklay ta dre. Oh, dre baklay kita dre. Guys. Woo! Basta mauta. Naman eh. Sakit akong hawak. God. Hah? Itu lo tuh. Sangit. Sangit man. Puling. Dewi. Muka penuh. Duh, makayang dalan nimo. Ha? Apa diayo sa atong mayor? Meron ni bay. Sos. Hari kita ning bukid nga. Lapok-lapok. Lapok ako. Ikag balay. Muna siya, kita ako adventure. Adventure. Saan nagsimulang magbago ang lahat? Kailan nung ako'y di na naging sapat? Ba't di mo sinabi? Mesti lang. Bukid sa Siayan. Uy, maniwa mo ha. Mapaapakan ako dyan.
Saya mo? Pero nga rin sa rambutan ron eh. Pero ka nang mahinog. Dali oh. Pero kanang. Ay, naabot na jud ko dire. Aning bukid sa Siayan, matunog. Ay, sa mga subanin din dire. Paminaw ko na silang mga pulong. Di tibaan. Palat-palat tumugubaya di salam kini di melengas kapianan, melengas sa tempo bisan medyo kilom-kilom pero mundi sayo sa salam sayo dope ito nami adon din niyo. So ma teliti no di sayo sa salam. Pero palat-palat po di sa salam kini may kangay na pro mami dini para magdadian tong alan no mugubaya ta. So previous pa no miyang bulan kito minatag din si duman ako minatag din si brother Gerald. So sawa rin apil. So kuwan naman ito insakto ko piya kay di daw din daw panok sawa nung ito iliang indon ko piya po may kuwaliin dayon Women's Sunday midangan dayon natalo pa nila dito may guwan may testimony lang dito guwan si Banta Bye.